Mga kapuso, agig pagpasigarbo sa mga kababaihan, labi na ang mga inahan sanglit Mother's Day na karong Sunday. Atong ilailahon ang usa ka lawyer by profession and a mother of two. Kinsa mo'y utok sa likod sa programang College Education Behind Bars. Ang 2020 Datu Bago Awardee nga si Attorney Susan Carriaga. Attorney Susan, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Hi ma'am, kumusta kayo? Sir Jill, maayo kayo, may buntag sa tanan. Well, it's a great morning, attorney, no? Kanakauban ka na mo karong buntaga. Ug unang-una, attorney, pila ba kakatuig isip usa ka lawyer? Kapit na mag-30 anyos in taon. Wow, puri abuyag no, dugay-dugay na gyud attorney. Og unang-una pod no, kanus ba nag-come up kining idea sa pagtukod og college behind bars sa Davao City Jail? Ingon man no, nag-expand na ni karon sa Davao Prison and Penal Farm. 2016 nagsugod ng sa jail niya ang sa Dapicol last year, 2020. Pagsugod yun, pandemic na. Og paunsa ba nimo nakita, attorney, ang opportunity nga that time no nga possible di ay nga mahatagan og formal education ang mga persons deprived of liberty pinaagi sa pagtukod ni ining college education behind bars nga same sab no ang setup sa educational institutions outside the jail facility. Nagsugod yun to kay nag-distribute mi og school materials sa sulod sa jail. Akong partner ani nga program si Dr. Alan Maisel. Pag sulod na mo sa jail na dako man day kayo ang need. Gusto mi mo tabang pero wala pa mi kabalo jud kung unsa jud among matabang. So gi-merge na mo ang education og rehabilitation. So it's not just purely giving them education but at the same time rehabilitating them kasi kadaghanan mangud nga sa ilaha are drug offenders. Mao to nga nakamat na mo na siya nga program na i-join na mo ang education at the same time rehabilitation because sa sulti gani ni C.S. Lewis nga education without values makes man a more clever devil. So dili pwede nga i-equip lang nato sila sa education, kinahanglan pud nga ma-rehabilitate jud sila para paglabas nila sa jail mas madako ang puruhan nga dili siya magbalik-balik sa jail. Unya mahimo pa gyud siya nga good citizen. Maka-contribute siya sa atong society in a good way. Indeed, maayo gini siyang programa, attorney, no, sanglit. It makes them very productive samtang naa sila sa jail facility ug sa ilahang panahon nung mugawas sila sa jail facility na sila great educational background tungod ani nga programa. Pero sa planning and implementation sa program, attorney, unsa ba inyong mga nakita nga challenges along the way labi na sa pag-implement na gyud kay lagi ang eskwelahan na agid sulod sa jail facility? Ang pinakadako nga challenge sa amo ang kana yung movement kay dili ka basta-basta kasulod sa jail. And another challenge is yung sa beginning parang matakot sila na uy unsa man ni attorney ka na naabay rehas in between sa amuha o sa estudyante pero tung nakita nila ang facility, nakita nila ang program, na-meet nila ang mga students, na-appreciate nila nga they're human beings who need our help and they deserve a second chance. Pero sa karon, attorney, pila ba ang mga estudyante karon nato sa college education behind bars? Sa total 140 na sila, mix of senior high school and college. Ang college na anay fourth year nga graduating karon nga year unya ang freshmen mas daghan-daghan na sila ang freshman college. Wow, ubay-ubay na po ay ang ato nakabinipisyo ning atong programa, attorney, no, and hopefully in the future no makita lagi nato makagraduate gid sila sa ilang pag-eskwela and magbag-o na sila o galing makagawas na sila sa jail facility. And last year, attorney, usa ka sa 7 ka mga personalidad nga gipasidunggan isip Datu Bago Awardee. Ang pinakataas nga award nga ginahatag sa mga Davaoenyo nga dunay dako og important nga contribution sa atong syudad. And how do you feel nga gihatagan og pagtagad imuhang mga initiatives nga nabuhat, attorney? Sa tinuod lang, mas na-challenge ko to do more. Nakita ko na marami pa lang nag-appreciate ng program. Napaganito isa dito na musugot naman lang gani siya nga paglabas niya sa jail ba, wala yun siya makita na trabaho. Nag-ingon yun siya sa sarili. Musugot na lang gani unta ko nga mag-employ na lang siya dito sa amo sa iyahang igsuon nga siya tigluto sa pagkaon sa iro kay para masabay na lang pud ang iyahang pagkaon. Inana ka sila ka-desperate pero karon nga na halos makahuman na sa trabaho, niya na siya trabaho, nanay tao na nag-trust sa iyaha. Maayo kayo iyang kahimtang niya, trustworthy na kayo sa karon nga tao ana. So makasulti kung ako mo mag-graduate siya, mo recommend jud ko sa iyaha sa employer nga kani kuha gyud ni siya nga tao kay maayo gid kay siya mo trabaho, very honest and very hardworking.
the more na na-challenge ko nga, na-recognize na siya nga program, kung pwede lang gani nga, burag mo dako pa og samot ang program ba nga, mas daghan pa og matabangan. Gawa sa daghan ang matabangan, unta mas daghan pa sab ang sama nimo Attorney No nga naga-extend og tabang sa mga nanginahanglan. Og isip usa ka busy nga lawyer og an advocate, paunsa ba nimo gina-manage ang imuhang time attorney para matutukan sab nimo og mahimo sab nimo ang imuhang role isip usa ka mami? Mo jud na-enjoy dako kayo nga mga sakripisyo. Of course, ang pinaka-dako na sakripisyo diha is yung mga ibang kaso ko, I really have to unload. Planning na ko na, syempre, dahan-dahan na maglaylo ba. Pero I want to give more time to doing good for our country. Kay lagi Attorney No, dili lang kini ang imong mga initiative na nabuhatan. Hibalan pud namo nga naga-support pud ka sa mga street children. Pero sa imong family ba, imong mga anak, how supportive ba sila sa imong ginabuhat nga mga initiatives para makatabang pud sa uban? Very supportive na akong mga anak. They really appreciate what I'm doing. Kung isa gani sa ilahan, nagsulti nga. Unsa na lang kung kanang time na daw niya, makaya ba daw niya akong ginahimo. I really learned from my father kasi yun man talagang emphasis niya, education. In fact, sa una, gamay pa ko, ginadala-dala ko niya ana sa Dapicol kay naa sila yung program po dito. So, I learned from him and I hope my children will also learn from my example. Wow, great to hear that, Attorney Susan. You're truly an inspiration sa mga kapusong Mindanaoan, Attorney. Gunta, magpadayon pa imuhang maayong inisyatibo aron mas daghan pa kag matabangan sa atong komunidad. Amping always, Attorney. Okay, salamat Argel. Amping po. Mga kapuso, chillax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.